Atong Cyril ng dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Nakigtagbo na kang Island Garden City of Samal Mayor Limuel Reyes ang batanong lalaki nga nalambigid sa viral video nga daw nagbugal-bugal ug gipamalikasan ang usa ka langyaw nga vlogger nga mibisita sa isla samtang naligo sa dagat sa Sabang. Sa impormasyon gikan sa lokal nga panggamhanan nga nakuha sa GMA Super Radyo Davao, kauban ang 16 anyos nga lalaki ang iyang pamilya diyang nakig-atubang sa mayor ug nangayog pasaylo. Nakatakdang ipailuwom sa dugang interbensyon ang batanon sa pagpanguna sa CSWD ubos sa Republic Act 9344 kung Juvenile Justice and Welfare Act. Diin ilakip ni ini ang spiritual counseling ug tulo ka bulan nga community service sa barangay. Nasuta nga Nobyembre sa milabayng tuig nihitabo ang insidente. Apan karong bulan na lang gi-upload sa langyaw nga vlogger ang video kung asa madungog nga namalikas ang batanon ug nagbugal-bugal ngadto sa langyaw samtang miambak kini sa dagat. Una nang gikadismaya sa LGU ang insidente o gimando ang pagpangayo pasaylo sa batanon ngadto sa mong vlogger. Giklaro sa LGU nga isolated case ang insidente o wala kini magrepresenta sa kinatibuk ang kinaiya sa mga Samalenyo. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ng pahayag ang langyaw nga vlogger ug ang batanong lalaki.